pray. Father God in heaven, once again, Lord God, we thank you for this day. Thank you, Lord, sa aning time. This is an opportunity for us nga ma-worship ka na mo with spirit and truth. Magsalamat, Ginoo, sa mga awit. What I minds nga among kasing-kasing deserve lang yun ni para kanimo. O gusto na mo, Ginoo, mahalad among kasing-kasing nga pure diha sa mga tubangan. Kay mo ni ang pinaka-desire nimo para kanamo. And Lord God, inaot Ginoo ang mensahe sa awit inuod sa mga kinabuhi karon sa mga anak nimo nga nagasimba karon ing adlaw. Na ikaw Ginoo mismo ang maharana namo, madayig namo sa moang tibuok kasing-kasing. And Lord God, nasayod ka Ginoo unsay nasa kasing-kasing karon sa matag-usa nga nadiri. Nasayod ikaw kung unsa kabugat ay lang kasing-kasing diha kanimo. Kabalo ikaw kung unsay mga tinguha nila, mga desire, mga plano silang kinabuhi. O kabalo mi Ginoo, kana mga desire na mo, mga tinguha sa kinabuhi, dili na magmahimong balampuson. Hangtod dili na mauyon sa kabubuton nimo para kanamo. And Lord God, help us to know you more. Help us to know your will for us. Namong kinabuhi Ginoo, magkinabuhi kami dili uyon sa mga gusto, but Lord, magkinabuhi kami Ginoo sa kinabuhi nga gusto o gidesire nimo para kanamo. O salamat Ginoo nga gidisenyo minimo sama sa imong dagway. O salamat Ginoo kana pa lamang nga butang angayan kanamong simbahon. Kung nasayod kami nga nami Dios nga ginaila, namong dalangpanan among duulan sa tanang sitwasyon, kalipay man o problema. Kay nasayod mi Ginoo ang tanang butang nga maabot sa mong kinabuhi, dili na pinaagi kanamo lamang kanang tanan Ginoo tungod sa grasya nimo. Salamat Ginoo sa imong pagkabuhaton karon. We're praying Ginoo sa mga kaigsunan nga nag-desire karon ug dili man sila makadalikyat Lord, we're praying to them nga ikaw magapamuhat gihapon silang kinabuhi, nga mahimo silang matinguhaon kanunay diha kanimo, nga dili sila magpadala sa problema sa kalibutan, problema lamang sa kaugalingon, problema sa unsay pagpaningkamot nila. Himuon namong desire permi that every Sunday among tinguhaon kana ang adlaw ang among buhaton ang magsimba diha kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagkabuhaton. Na ang tanang buhaton na makaron Ginoo, ikaw ang mapataas. Ikaw ang masentro. Ug among mga pagdayeg ug pagpagsalamat diha lamang kanimo. Glory and honor belongs to you. In Christ's wonderful name. Amen and amen. Kibaliw paglingkod. So dalaygon kay ang Ginoo ning kabuntagon. Amen. So hinaot nga ang tanan malipayon nga nagkakita ay ta karon nga wala mo nasubo. Pero pasalamat ta nga kita na ta diri kaning naa karon diri. So muna atong pasalamatan sa Ginoo nga isa ta sa mga tawo nga gihatagan og panahon sa Ginoo nga walay mga nahimong babag sa atong pagsimba gihapon siya. So wala ta nasayod sa uban nga kaigsunan nga wala sila diri karon. Pero kung nakita mo or concern mo sila karon, palihog pray lang pud para sila. Kay wala ta kabalo kung unsay mga rason pud nila. So atong mahimo ingon na mga igsoon nato sa Ginoo, let's pray for them. Okay? So para dili po nato makuan ba, atong mananaan og di maayo. So atong iampo permi sila kay wala ta kabalo sa ilang mga kaagi and basig na pud sila yung mga importante kaayong himuon. So nasayod ta atong pray sila nga makauban gyapon nato sila sa next Sunday na pod. So nalipay ba mo nga naata karon diri So, salamat kayo sa atong mga awit kanina. So, kisa may nakadayig jud sa Ginoo. Kana bitong nabati jud niya ang presensya sa Ginoo. Kay lahi man ang magsimba manggod nga najoy kanta, di ba? Kay every time magkanta manggod ta, dili man na para sa tong kaugalingon, para man na sa Ginoo tong ginahimo. Kay once maminaw tagwali, kita may makabenepisyo gud na apply nato sa tong kinabuhi, sa tong himuon. Pero pag once mag-praise manggod ta, mag-worship ta sa Ginoo, ang maka-benefits ana ang Ginoo. Di ba? So, imagine na good, if the Father is glorified, of course, the servant is satisfied. So, muna yung pinakanindot. So, pag ang Diyos nabati niya, naabot ang atong pagsimba siya, matingala ka nga, lahi ang kalipay sa kasing-kasing. Kana bitong naay kalinaw, grabe, kana bitong labaw pa sa atong na-inlove ka sa uban nga tao. Kay lahi ang nabati. Kabalo mo kana bugong gugma nga gihatag sa Ginoo manggod. Ulay laing makahatag ana. Sa kinsa pa na nga tao sa palibot nimo.
sa unsa man namang butang maabot nimo sa imong kinabuhi, dili na ma-compare sa pag ang Dios mohatag sa satisfaction nga ihatag niya sa imuha. Meaning kanang mga butang dira dili na makasatisfy sa imuha. Pero ang Dios mohatag gani kanang satisfaction nga gikan sa iya. Matingala ka, bahalag wala sila, bahalag wala kay ana nga butang or wala ka ana. Matingala ka, nanay kalipay ang kasing-kasing nimo. Kay tungod na gikan gayo na sa Ginoo. So mo gina gusto nako sa inyo ma-remind ta nga every time yun sa worship, dili na to di ta magbutang og reservation sa tong kaugalingon. Kung unsay makaya nimo sa pagsimba sa Ginoo, ihatag na jud. Kay pag mag-glorify lagi ang Ginoo, matingala ka na satisfaction mabati nimo sa imong kinabuhi. So I don't know sa uban ng mga denomination, even grace believers, naman tayo mga churches man pod nga wala kayo nagakuan jud about worship. Pero o kabalo sila, pero kabalo ko basta ang tao nga worshiper lahi jud malipayon jud ang nga tao. Amen. Pag mas ilig ka magsimba, magdayeg sa Ginoo taga-adlaw sa imong kinabuhi, lahi jud ang kalipay nimo. So ma-apply ang lahi jud ang imong pagkinabuhi. So katong naging Sunday nagisgot ta about life goals, di ba? O unsa tong kuan nato, balanced life. So unsa may gisgutan nato tong balanced life? Unsa man tong duha ra man tong gi-share sa inyo ha? Di ba natoy duha nga gi-share nako sa inyo ha? Una, katong mental ug physical. Kay ang Dios mismo ang ato ang ehemplo. Imagine si Kristo nagtubo siya diri sa kalibutan. Nagpakatawo man siya. So na siya diri sa kalibutan, nagpakita siya kung unsa dapat ang tao magkinabuhi. Dapat na siya balance nga kinabuhi. Dili lang kay bright siya, dili lang tama knowledge, kundi na wisdom dapat, meaning na application. Kung ayang hibalo, dapat gina-apply niya sa pagkinabuhi niya. Dili lang taman sa istorya, utok ra, maayo kay mo advice, pero wala ganit siyang kagalingon, kinahimo. So meaning, muna ang wisdom, real definition of wisdom, dili knowledge lang. Kay hangtod nara na sa imong nahuna, pero may knowledge ra na. Pero ang wisdom, naa dyan ay application. Gina-apply permi sa imong pagkinabuhi. So atong example ana atong niagi. So mamanag tungkuan, dili balancing ang kinabuhi. So si Kristo mismo, o muna ang wisdom, muna itong gisgutan nga agi, wisdom in the Hebrew context is knowledge put into application. So meaning, ang wisdom, dili na knowledge lang, kundili na ay application. So example natin dati, kanang mga, usahay kanang mga, dili man nato, i-general, no? Dahil uban ng mga tao, for example, wala man ko nagpasabot nga, gi-lockdown ako ang mga tricycle driver. Ako lang example ba? Kaya mo man ako mabantayin at sa ahay manggod. Nga maayo kay sila. Ano ingon din sila nga, unsa man ning gobyerno nato, di man sila kabalo mo magdumala. Dapat nang ani ang himuon nila. Di ba warag na sila yung mga tricycle driver lang pero hawad kay mo advice. Pero ang problema lang, knowledge. Dili sila maka-apply sa unsa himuon nila. So hinaot nga kitang tanan diri natay knowledge about God. Amen. Natay kahibalo sa Ginoo. Unsay problema utsahay? Kaya na naman kay knowledge, application. Kay utsahay, atong gipaminawan diri diri ara pud taman. Diri ara. Wala nato gina-apply sa ato ang paginabuhi sa matag adlaw. Wala to nagamit sa trabahoan, sa balay, sa palibot, sa silingan. Muna sa silingan utsahay, dili makabantay nga, uy, nagkasimba day kag believer day ka, born again day ka nga tao. Dili sila makabantay. Why? Tungod sa application. Kaya nga naman, kung sa may kasagaran mabantayan sa tao, dili ba ang knowledge ni mo dayon? Kung dili ang imong gawi. Kung man ay bambantayan nila. So meaning, importante kayo ang application sa kinabuhi nato. So hinaot nga, kitang tanan, bisan ako ning gina-apply, gusto na ko, gina-realize, gina-reflect na ako sa hugalingon permi nga, kung unsa man akong maingon, gina-apply permi pod sa akong kinabuhi. So kay mo na tinguha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo man siya di man interesado ang Ginoo sa imong kahibalo. Di siya interesado ana hangtod walay application na hitabo sa imong kinabuhi. Nakuha na to? Kay magpabilin ra ng knowledge hangtod wala na application.
So unsa may gusto nato mahitabo? Wisdom. Wisdom. So sa buhaton sa wisdom, pangayo nato na sa Ginoo. So una, pray for wisdom. Know the will of God. Delight in God's word. So nato para ma-possess nato ang wisdom nga gitingwa sa Ginoo sa unsa pa ito? Growing in stature. So meaning physical. So unsa tay buhaton nato sa ato ang physical na lawas ato bang abasuon? Ato ba ning binuangan? Ato bang buhaton unsay gi-desire? Mo ginaingon sa GBI pa lang mi. Nana sa CR fleshly desire. So ayo tumana unsay gi-desire sa imong lawas. Kay kabalo ka kaning lawasa makakasala kayo ni. Siguro na kay nindot nga espiritu. Pero kaning lawas nimo bantayanan ni kayo. Kay utsahay dili ta makakontrol. Dagag nga butang himuon nato sa tong lawas kinabuso nato, mga butang nga unod-nun nga tinguha. So dili maayo sa tong physical. So unsay buhaton nato para magkuan, mapingan nato tong lawas para na balance life, observe Sabbath, meaning naay rest. Kay biskag ang makina gani. Pero di ma-overheat dapat maulayo nimo. Dapat dili pasubraan. Munang uban ng mga tao kabantay ka na, unsa may trabaho nga grabe ang mga empleyado nila masakiton. Ang construction, kasagaran ka ng mga call center, ano man, ulay tarong nga pahulay. Grabe, abuso ang lawas. So, muna yung meaning, hataga na itong panahon ang pag-gas. So, pangita yung trabaho nga, kanang bitong dili mabusuan ng lawas ni mo ba? Dili mahago pag-ayo. Okay, then, take care of your body. Ano yung mong lawas? Okay, ano yung good? Nami kaila dito, ano yung young people sa Panabo, iyak trabante sa gingan. Kabalo mo ang edad niya, katong time, bata ang buka to mga 18 pa ko ato. Karon kay 19 naman ko. Katong time, matino to, 18 pa ko. Ang edad niya, 22 na siya. Pero kabalo mo, yung dagway, pura nag-30. Kabalo mo, tungod sa trabaho niya. Nabusuan na ba? Meaning, nakapikto yun sa physical niya. So makita niyo mo, barag na po'y balatian kay tungod sa trabaho niya. So, ampingan na to, kung lawas. Kaya nga ganing ampingan na to, templo sa Ginoo. O ginundumi, the time nga gidawat mo sa Kristo, dili na ikaw na nag-iya sa imong lawas. Kung tinuod ka, kung seryoso ka, aning ingon sa Biblia, dapat buhaton dyan nato ni. Kung nito ka sa Bible, nga ihatagan mo nag-authority sa imong kinabuhi, you should apply the Word of God. Beware of the dangers of internet addiction. Kaya muna yung makadaot na karon, di ba? Dagag na nga matay tungod sa internet addiction. Nada-addict. Nasuko kay napildi sa email. Diba? Hikog. Isang klaseng kinabuhi, ano? So, mabaw kayong panglangtaw sa kinabuhi. Mabaw kayo. So, pantayan. Di na to mabasol kay na-addict man. Mungkin na ayaw hulata nga ma-addict ka before ni mo undangon. Kay lisod ay undang pag-addict na ka. So, may buhaton ni mo. Pag nakita ni mo, susiyon mo ba naman kukulingon, Lord, masa may problema? Barag, di naman ko malipay, Lord. Basta wala ko himuan ng sa mag-Facebook or something. Dira. So, pantayan na to. Sunod, replace attention on internet and gadgets. So, unsa na to pag-replace gani? So, pag mata nimo sa buntag, instead nga cellphone dahil ni mga tubangon, unsay buhaton nimo? Bible. Kay once pag cellphone man gud pag mata buhit kasi mong cellphone, kabasa ning kag bad news dayon, ibulagan kasi mo uyaw. Pagbasa nimo, uy, di maayo. So, unsa dayon nasulod si mong nahuna? Guba dayon ang adlaw nimo. So, unsa may buhaton nato? Pag mata sa buntag, kuha din sa Bible. Bahalag, nakigda ka, basta at least, ma-practice na dyan nimo ba? Uhita rin Bible, bahalag, ma-open man lang ka. Bible yung naunag basa. Okay, nakuha na to? So, simple ra kayo, mga practice nga, makatabang ka na to. And then, discipline our body and model it for others. So, atong disiplinawa na itong kaugalingon, so, unsay ginaingon na to, dapat gina-practice na to, para ang uban na mga tao, sundog yun sa Amen? So, unsa mo gud ang problema, mo gina application. So, mo ginaingon sa
1 Corinthians 9:27, no, I beat my body and make it my slave so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified. So ano si Paul, kung akong kagalingon, wala, katong ginaingon ako, wala po na ako ginahimo, ma-disqualified siya. So meaning, iyang ginaistorya sa uban ng mga tao, iya mismong gina-practice. Kay para dili siya mahimong dautan, dili siya ma-disqualified kung unsa man ang iyang ginaintiran. So nag-example man siya ni about sa usa ka kinaw. So padayon gyapon ta, ngunit so dali ra man itong kuan karon. Kaduha nga katulo na siya nga punto, growing in favor with God. So pasabot spiritual. So una, mental, hospital, mental, sunod, physical, spiritual. So, katulo, spiritual. So, kung sa itong mental, nag-istorya about sa atong unahuna. Sa atong utok, dapat maglambo, mag-grow. Itong kay Ginoo, bisag sa daing butang, mag-grow ta. So, physical, ang pinga na to, ating manon, dili, palabian og kaon, mag-diet ta. So, sa sunod, spiritual. Ating manon na to ning spiritual nga bahin na to. Kaya una-una sa uban, physical ra. Bright sila sa academic, bright sila sa mga nangana, mga istorya. Pero ang problema, dili sila spirit. Walang lubats. Hello. Okay. Usab akong tingog. So, muna, dagan kayo sa uban ng mga tao, manggod nga, ang nahitabo sila ha, bright sila sa mga butang sa kalibutan, pero wala sila kahibalo about sa Ginoo. Nakuha na to? Wala sila nagtubo spiritually. So, mangutan ako sa inyo, unsa man ang ilanan sa tao nga nag-grow siya spiritually. Nabay timailhan na? Nabay makita, nabay bunga ang sa tao nga nagatubo spiritually. Pastor, ka ng pagbag-o sa kinabuhi. Pasabot ba na, nag-grow na siya? Tama. Kung nagbago ka, dili nakasama dati sa kinabuhi nimo, pasabot na, you are growing spiritually. Pero nakita nimo nga hangtod karon, katong kinabuhi nimo dati, naagya po na hangtod karon, ang ana walay kausaban, then stagnant nga kinabuhi. Walay kausaban, you are not growing spiritually. Kaya ang tao nga nag-grow spiritually, nausap ang kinabuhi. Nakuha na to? So, ang pangutanan ako, kanang kinaiya ni mo karon, pila naman nakatuig? Kanang kinabuhi ni mo karon, sama pa ba na dati? Sama pa ba na dati? Kurang kinabuhi ba ni mo karon, nakita ba ni mo nga grabe ang pag-usab sa Ginoo? Nakuha ba ni mo itong dati, grabe kay ka, lain kay kag tinagdan sa uban. Pero karon grabe nakaka-spiritual nga tao. So meaning, na kay panahon sa Ginoo, nagabasa na kag Bible. Kaya isa mo sa timalhan po nga, nag-grow ka spiritually, na kay desire, nagabasa na kag Bible. Taas na ang panahon nimo sa prayer. Nagagahin na kag panahon sa pagampo, pagsimba sa Ginoo, bisag ikaw raisa, nag-praise ka sa Ginoo. Timailhan na that you are growing spiritually. Kaya pag nakita nimo nga wala na nahitabo sa imong kinabuhi, then conclude pa nato na wala gyapon nagagrow ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Kabalo mo lisod kay ang kinabuhi nga wala ta nagagrow spiritually. Kaya kabalo mo ani manggod, once manggod nga dili walay kausaban sa tuang kinabuhi, daghan pod og confusion. Ani manggod, kabantay ba mo ang mga tao nga wala nag-grow spiritually, gina-question nila pirmi lang kagulingon kung tinuod pa kung luwas. Nakuha niyo akong point? Pag ikaw wala ka nag-grow spiritually, imong unahuna pirmi. Sige kag pangutana sa Ginoo, sige kag doubt, tinuod ba ka kung luwas? Kaya nga naman, kinsa man magtuo, of course kato, dili luwas. Pero nakita nimo nga nagausab ka, then makita tinuod jud di ay maluwas ka. Kaya naman mo nang Ephesians chapter 2 verse 8 hangtod 9, you are been itang naluwas pinaagi sa
grasya sa Ginoo. Kung nakanindot magud kaning sa verse 10 manggod. For we are God's workmanship. Kaya ang plano din sa Ginoo sa time nga didawat ka siya, giluwas kaniya. Ang plano ni ana na adyoy kausaban mahitabo si mong kinabuhi. Resulta. Dapat na resulta. Muna ayaw pag-ingon nga naluwas ka sa grasya sa Ginoo, ang tod walay nakita nga resulta sa imong kinabuhi. Ano to? Kabala mo, importante kay naka-spiritual man eh. Kaya ang tinuod nga luwas na ay kausaban. Ini mong katapad. Kausaban. Anong dili mo na insulto no? Kaya unta kabalo sa atong katapad. Pero kabalo mo, unsay gusto na kay point. Importante kayo ma-remind ka. Kaya utsay magud, say upsag ako kung sa niaging mga tuig mga dugay na pod. Kabalo mo, unahuna ko utsay nganong nang ani maghihapon ni pirmi nga tao. Kabalo ginakuha jud nako. Ano man eh? Unsa man nganong useless man kaayo akong gina-share sila ha. Una night time nga nakapaminaw ko isa ka wali. Ano siya? Ang ingon sa wali, siya ayaw sige problema ana. Kanang tao nga wala na usab. Kaya tinuodan na, wala man nakadawat sa Ginoo. So mani, kaya ang tinuod nga grasya nga nabatunan nimo, usab na si mong kinabuhi. Unsa giingon sa Titus 2:11 to 12? Unsa giingon dito nakalimot ko. Ang grasya ni abot sa mga tawo nagdala og kaluwasan ug ang katong grasya nga naghatag og kaluwasan nagtudlo sa tao sa pagkinabuhi nga matarong. O, di ba? So nindot kayo, meaning ang grace wa siya nagdalag kaluwasan, kundili magtudlo siya unsay sakto nga kinabuhi sa tinuod nga luwas. Spiritual. So madugay tani kay spiritual man kayo, mo na spiritual ba ni ba? So importante kay masabtan jud nato na. So mo gingon sa 2 Peter 3:18, but grow in the grace. Imagine ha, ani? Kabalo mo ang kausaban sa tao, ang pagtubok sa tao, pinaagir jud na sa grasya sa Ginoo. Amen. Ang pagtubo kung unsa na may status nimo karon tungod na sa grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mo gina hangtod wala nimo nakabtan ang grasya sa Ginoo, hangtod wala nimo nadawat ang grasya sa Ginoo, wala joy kausaban, walay pagtubo nga mahitabo sa kinabuhi nato. Muna importante madawat nato una ang grasya sa Ginoo before ka magtubo. Okay, nakuha na to. Ana pa jud siya, and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Dapat magtubo ta sa kaybalo nato sa Ginoo. Kay dili nato masimba ang Dios labaw sa kung wala tay tarong nga kaybalo sa iya ha. Pastor nganong na may mga tao pastor nga bura magwala ra, pag magsimba bura wala ra man sila. Ayo sagdi ra na. Kay lahi pa ilang kaybalo abot sa Ginoo. Pero kung lalom na imong kaybalo kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, then nganong pugnan man palingon. Pag mulalom imong kaybalo sa Ginoo, mas lalom imong himuon nga commitment para sa iya ha. Nakuha na to? Muna ko sa uban, mapawara kayo. Sa maning atong igsuon, yan nga ni maghihapon ni. Sagdi, kay, ang problema na kulang sa kaybalo kung kinsa ang Diyos sa iyang kinabuhi. Pag mailan mo ang Diyos, kinsa siya? Kinsa gani siya? Lord. Meaning sa Lord, Master and Savior. Pag nahibawan mo, imo yung ginatinuod ang Diyos imong kinabuhi. Matingala ka na grabe ang imong desire para sa Ginoo. Musunod ka sa Ginoo, muobey ka siya, kay kabalo ka, kinsa siya sa imong kinabuhi. Una sa lisod kay musunod sa Ginoo, dali ra bitaw ta mapabagan dayon sa tong ministry. Kaya naman ang problema na to, mabaw kayo atong pagila sa Ginoo. Una na to, Savior naman siya. Agman naman giluwas naman sa Ginoo, wala na may tabo. Sa daan naman ta niya. No. Kaya ang Dios dili lang siya Savior, kundi siya ang mutagbo sa tanang pagkinahanglan nato sa matag adlaw. Siya tanan ang bahala sa to. Mo gina dapat mulalom ang atong kaybalo sa Ginoo. Amen. So meaning dili lang taman. Dili na to hunonaon nga Savior lang siya. Dapat mulalom ang atong pagila kung kinsa jud ang Dios sa tuang kinabuhi. So how do we keep growing spiritually? So kinsa may gusto diri mag-grow spiritually? Kinsay gusto mag-grow?
Kaya kung gusto mo mag-grow spiritually, paminaw dyan magtarong. Kaya kung dili mo mag-grow, gusto mag-grow, so, pwede na, di mo maminaw gyapon. Pero kung gusto mo mag-grow spiritually, pamalandungan na ito ni Gingon sa Ginoo. So, muni, be pleasing to God. Una, be pleasing to God. Unsa may pasabot ana? So, we make it our goal to please Him, whether we are at home in the body or away from it. So, pag-grow spiritually, dapat ang desire nimo ma-please pirmi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya hangtod manggod nga, wala kay desire nga ma-please nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Dili jud ka magtubuan na. Pero kay gusto nimo, Lord, ma-please ta ka. So sa ibuhaton nimo, pagbasa kag Bible, ma-attend jud kag mga activities sa church. Kaya nga naman, gusto man ka mag-grow. Kay gusto nimo ma-please ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? So meaning, ang pag-grow spiritually, dapat ang desire nimo nasa imong unahuna og kasing-kasing, Lord, gusto ta ka ma-please. So, una, si Apostle po, lingon siya, so we make it our goal to please Him. Kung sa may goal na to, kabalo ko, daghan tag goal karon nga tuig, daghan tag goal sa toong kinabuhi. Pero na-appeal ba ni sa inyong goal sa inyong kinabuhi nga ma-please ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Appeal ba ni sa listahan sa inyong mga listahan ka ng mga list ninyo sa inyong mga plano? Nga ang goal nako ma-please ang Dios sa kuang kinabuhi. So ano siya, whether we are at home in the body or away from it, ano siya, naman ko sa lawas, wala naman ko dira sa lawas, gusto na ko, call yun ako, pirmi, ma-please ang Ginoo sa kuha. Amen? Dito sa itong mga trabahoan, na-please ba na ito ang Ginoo? Na-please ba na ito si Lord? Or nadilata dito sa palibot? Dito mag-grow spiritually kung nang anak yapon. Meaning, kung asa ta karon, asa man ta ibutang sa Ginoo, imo na tong goal permi nga ma-please ang Ginoo. Amen. So, importante kay nga masabdan jud nato. So John 10:23, Jesus replied, "If anyone loves me, he will obey my teaching." So unsa ilhanan nga nahigugma ka sa Ginoo? Obedient. Kay lisod kay daghang kagningon, Lord, Lord. Daghang kinagtawag sa Ginoo pero wala nag-obey sa Ginoo. Unsay mga kanta ta, Lord, I love you, Lord, makanta. I love you, Lord. Kanta nga ang problema. Pag uli sa balay, uy, wala man nag-obey sa Ginoo. Useless. Ang kinabuhi. Mura nato gibinuangan ang Ginoo. Pag maingon tag, I love you, Lord. Pero wala din nato kina-obey ang say gusto niya para sa to. Imagine na na. Wala ko ganang sa relasyon. Patay, ingnan kasi mo uyab. Babe, love you ta ka. pero wala dili faithful. Di ba, bura ginang ana na to. Sabi bation sa imong uyab, di ka faithful. Sige kag ingo kay love you siya ha. Di ba, lain kayo? At faithful di ka nga tao. Sa example naman ako na, gusto na ko makita mong good. Pag once may ingunta sa Ginoo, Lord, I love you. Then, show it. Pinagi sa imong obedient sa Ginoo. Amen. Yot sa imong good, dili ta, muni, kabalo mo ang believer man good, ayaw pag-uno na nga, pagka-believer sayon. Ayaw yung sayon na ang pagka-believer. Sa imong good, ato lang gikuan ba, bitaw, para na ito gibinuangan, bitaw ang pagka-believer na ito, sahay. Ato, okay na, believer bitaw ko. Importante, luwas. Ang luwas, ang importante, dili na may impirno. Dili. Kaya ang tinuod nga luwas, dili ng anak mentality. Amen. Dili ng anak mentality. Why? Unsa di mentality dapat sa believer? Dapat obedient sa Ginoo. Matinud-anan Diyos sa Ginoo. E gusto na ko diri amang good. Masabtan nato nga ang pagka-believer dili ni istorya-istorya lang, dili ni titulo. Kundi dili kinabuhi na. Amen. Dili siya titulo nga atong ipahambog sa uban nga tao. Dili ni titulo nga atong ibutang sa tuang mga biodata, resume. Uy, believer ni nga tao. Uy, grace man na ini. Kuya ni, no. Siguro uban ma-recognize ta kay nagasimba ta, matabag ta nga believer. Pero ang Dios kabalo siya kung kinsa ang iya. Kuha na to? Kabalo ang Dios kung kinsay iya. Kaya bisag nag-adto tag simbahan, ako nasayod. Di ko masayod kung unsay sitwasyon na to.
pero ang kabalo ang Dios inside tinuod nga believer diriya. Muna susihon na to permi atong kagalingon. Luwas ba ka ko? Kay hangtod dili ta magluwas nga tao, dili jud ta mag-grow spiritually. Kaya ang sinugdanan sa pag-grow spiritually, dapat nakabato ng kagkaluwasan, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Okay? So, my Father will love him and will come to him and make our home with him. So, the blessing of obedience is an intimate, experiential presence of God in us. In His presence, there is fullness of joy. Put God first and keep growing. Muna'y tinuod nga kinabuhi. Ikabalo mo, ang kalibutan, dili siya makahatag og tinuod nga kalipay. Maybe makahatag siya kalipay sa mga 4-5 minutes. Buhat, ana, 5 minutes, lipay ka, pero matingala ka. Ano mo gano? 5 minutes nga kalipay, pero forever na pagantos. Nakuha na to? Malipay ka karon. Siguro kung nakay buhaton, malipay ka, pero kadali ra na. Pero ang kasakit nga ihatag, ana, astang lisuda. Ayaw hulata. Seryoso ra kita, no? Spiritual, manggod. Gusto na ko maseryoso na to ang spirituality sa tong kinabuhi. Kay once maplastar ang spiritual nimo, kabalo ko, katong tanan, mental o physical, dali na to sa imuha. Kaya imong spiritual, naplastar na. So now, ikaduha, keep growing in your spiritual intelligence. Unsa may pasabutan na? Means seeing things from God's perspective. We do not live based on what is popular or what people will say, but on the authority of God's Word. Kabalo mo kanang spiritual intelligence, importante kini sa tao. Kaya naman, sa kalibutan na to karon daghan kaayog mga gina-offer, daghan kay ginahatag. Kani malipay ka ani. Kani malipay ka ani. Kani mo ni makahatag og kalipay si imuha. Pag daghan kag amigo nga mga kuan, malipay na ka. Pag musapay ka na, malipay na ka. Di ba? Muna ginakon sa kalibutan. Pero dili nang ana ang spiritual intelligence. Unsa may dapat ay nga sakto pato na to? Dapat ang perspective nimo dili ka musundog sama sa kalibutan nga pagtan-aw. Ang perspective nimo kung unsay perspective pud sa Ginoo. Nakuha na to? Dapat dili pareha sa kalibutan. Usba. Dapat katong panglangtaw pud sa Ginoo nga pagkinabuhi. Kaya ang problema mo guna to, ginatan-aw na to kung unsay uso karon. Di ba? Kakuan mo? Uso man ni karon pastor. May problema ng TikTok. Uso man. Mo nagkuhan sa TikTok, no? Nakakita mo kuhan na nga nagkuhan na ba? Nanibati po na TikTok ba? Pero kabalo mo sa TikTok manggol, parehas manggol nila ang TikTok ug Facebook. Kabalo mo ang TikTok ug Facebook lahi ra man jud sila. Kabalo mo naman jud ginahatag ang TikTok manggol nga dili jud maayo. Naman ko yung mga kuhan ito, para ang sayaw nga dili maayo. Kaya TikTok nga mga bastos ba ang kuhan po. Pero ang Facebook wala man yun nag-promote ba o ka ng mga bastos. Siguro nalay post pero wala nag-imong kuhan. Pero ang TikTok na sila'y pilian nimo. Pero lahi na po na siguro may mga kuhan po dada. Pero gusto na ko nga dili ta mo tan-aw kung unsa may binuhatan karon sa kalibutan kay uso ni musundog pud ta. Kano man say manggod musundog ta kay mo nay uso karon. Kani buhaton ako ni pastor kay uso man ni. Ana mo ni naandan sa uban pastor. Ako pa ning buhaton. No. Tan-awa pirmi kung uyon pa ba na sa kabuton sa Ginoo. Tan-awa pirmi na pa ba na sa Bible. Dili ba na sukuhay sa Bible ang imong ginahimo? So meaning naka spiritual intelligence. Wala ka nagtan-aw ba sa unsay ginabuhat sa kalibutan kun dili kung unsay tinuod ay tungod ana. Or sakto pa ba na sa Biblia? Okay, nakuha na to. So, kaya naman, hindi man na to, pero for with you is the fountain of life. In your light, we see light. Okay, meaning, tanaw na to, permi sa Biblia. Okay, kung sa Biblia ta, mag-focus ng kamatuuran, makakita ta og sakto ng pamaagi. Kay sa Biblia, maunay sakto na makahatag na kalamdagan sa sakto nga atong sundon. Okay? So meaning, pwede ka mabuhat ra anang butanga, pwede ka mosundog ana kung uyon siya sa Bible. Nakuha na to? Sundugan na kung naana sa Bible. Kung uyon ba na sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Nakuha na to? Pero kung nakita ni mo, dili jud na uyon sa, kung obvious na yung kayab sa kung ka nagbasag Bible,
nakita nimo nga dili jud siya maayo, ay jud sundog ka. Nakuha na to. Isa may na-TikTok rin. Pero gusto na ko nga, wala mang tamoging na unda nga na, isa naka-TikTok dira ganyan, kalimot man ko Sophia ba to? Pero hangtod gulay kapastusan nga ginahimo dito. Pero kabalo mo, ani man good. Mag-start man gud na sa kuan lang, simple ba? Di ba na automatic dito na ana? Oh, pagana ba man na? Nahinay lang gud na ba? Ana may ang yawa ay palabi ay sobra igod na. Isa sunod na. Ngungong nang yawa. So bantayan. Kung nakita nimo nga mulid na siya sa kadaot sa imong ginabuhi, undangon na to. Di ba? So dili man TikTok lang, bisag nga butang nga nasa to Kung nakita nimo nga mag-lead na siya sa kadaot sa imong kinabuhi. So sayo pa lang undangon na. So kay nga naman, tan-aw na to pirmi kung uyon pa ba na sa gusto sa Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo mao ra jud ang pinakamaayo ug tinuod. So meaning ang Bible ra ang sakto. So sunod. So ikaapat na. So hapit na jud. Growing in favor with men. So unsa may pasabutan na? So Luke chapter 2 verse 52. So manigingon, and Jesus increased in wisdom and stature and favor with God and man. So unsa may pasabutan ni? So una, keep growing your emotional intelligence. Kaya usahay man gud ang problema man gud kanang murag gula kay tarong kani social na to ba? Kaya usahay ang problema ang atong attitude. Wa tay klarong connection sa uban ng mga tao kay natay attitude nga dili jud makauyunan sa kadaghan. So meaning dapat natay favor with men, meaning kung mga tao mapanalanginan jud pinaagi sa tong kinabuhi. Pag sila mo tan-aw sa tuwa, mapanalanginan sila, dili sila malagsi kalagot magtan-aw sa tuwa. Ug sila pod malipay sila magtan-aw sa tuwa. So pwede di na mahitabo. Kaya sa mo na to, pastor, bahala na sila Bahala kung sa ingon la sa kuha. Kaya kung nga na, wala sa nga mentality manggod, dili ta mahimong panalangin manggod ana, kung ato lang pasagdaan, kung unsay tan-aw nila sa tuwa. So mas i-desire yun noon nato nga mas panalangin ilang tan-aw sa tuwa. Kaya dili man nato ma-insert ang gospel ana kung lain ang ilang tan-aw sa tuwa. Di ba? Unsa man pagtuo sa gospel. So sa may buhaton nato, dapat mawin jud nato ang ilang kasing-kasing. Okay? So nakuha nato. So meaning ato yung i-desire permi nga ang mga tawo ma-bless pinaagi pud sa to ang kinabuhi. Mutan-aw sila sa tuwa, dili sila makuan ba kanang madisgrasya. Kundili magrasyahan sila. Dili madisgrasyahan. So grasya, makakita sila sa wow, blessing nga tao. So tinuod ba na? Tinuod na. Tanawa ang kinabuhi ni Joseph. Di ba? Sag-asa siya dadon, nahimo siyang panalangin. Panalangin siya pirmi kung asa siya ibutang sa Ginoo. Pag ipuyo siya dito sa balay, pag ibutang siya prisuhan, daghan ang mausab nga kinabuhi. Mga believer, dili uso na ko mausab atong mentality ha. Dili ta mosugot na maingon ta. Maingon ra ta nga, bahala na sa pastor, ang Ginoo ang focus. Okay man na. Okay man na. Pero tanaw na to, pag gusto na to mawin ang tao sa Ginoo, importante kayo nga concern ka kung unsa po'y pagtan-aw nila sa imuha. Kay gusto man nimo sila madala sa Ginoo. So nakuha na to. Kay kung pasagdaan ra nimo, dili jud nimo na mawin sila sa Ginoo. So atong tinguhaon permi nga panalangin ta. So mo gina, kung sige slag pangayo sa imuha, sige nag ula, tagi ko kuan bi, wala ko ana, tagi kana bitong mga pero man na pug ana, pero siguro pauluban jud ninyo, pero man sa nasa kuan sa inyo pailuba. Kay mo na paagi man pod niya, hayot ang panalangin sila ha. Pero sobra na jud. So ato yang po sa Ginoo. Doon sa naman jud ni. So pero atong gusto man good, mawin nato sila sa Ginoo. So now, ability to control our response toward unfavorable circumstances which often involve other people. Kaya kano sa man ta matandog ang atong emotion, kanang malagot ta, kano sa man na mahitabo, of course, tungod sa mga tao rabud sa tuang palibot. Di ba? Taas imong garbo, tungod sa man nga tao sa imong palibot. So, ginagamit din na sa Ginoo gihapon. So, ginagamit or ginatugot na sa Ginoo mahitabo sa toa. Pero gusto sa Ginoo, mahimo gihapon tang panalangin sila ha. So now, Galatians chapter 2 verse 23. Unsa nagingon dira
Gentleness and self-control. Kanang self-control sa emotion manghihapon na. So sa imo na to, control. Bunga ni sa espiritu. So if you are a believer, naa jud ning self-control. I-practice ni. Kay kanus ma-practice ba ang self-control kung walay nalagot si mo ha? Di ba? Kanus ano na may self-control? Kay expected na ay mga tao nga pwede makasakit si mo ha? Di ba? Usa man na to pag-apply ang self-control kung happy-happy ra permi. Pastor, ang self-control baka na bitong mapugkan jud imong kalipay. No. Kani self-control di gamito nato ni kanang time nga grabe na ang mga sitwasyon sa kinabuhi. So meaning, ang Diyos mismo nagpasidaan na daan. Si Apostol Pablo mismo niingon just na ay self-control kay nganuman na ay mga problema o gamiton sa Diyos ang problema kanang mga tao sa imong palibot. Unang na ay self-control. Okay, nakuha na to? So now, Ephesians chapter 4 verse 31 to 32. So kitang tanan. Get rid of all bitterness. Kinsa may bitter badria. Rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as Christ God forgave you. Kanita na nag-iskud ni about emotion. Bantayan nato, kaya nato, dangon na nato na kanang-ana ng mga kinaiya. Atong tabangan mismo atong gugalingon. Kaya mo anong si Apostol Pablo nagsulat po siya ni, dili man ni kay about lang sa favor nato sa uban nga tao. Dili lang kay mawin nato sila. Kabalo mo, para gyapon ni sa tong kayuhan. Imagine na kung magkinabuhi ka pirmi nga naay bitter kay ka, naay kasuko pirmi. Ano na nimo mabuhi pa ka kagtaas? Di ba unsa mahitabo si mo Ikaw ra po'y patyon sa kasuko nimo. Nakuha na to? Meaning, ang Bible, wala lang siya nag-isgot about sa tao, kung dili para sa imong kaayuhan. Anong dili tan masuko na? Anong isurrender na tanan sa Ginoo? Kay gusto sa Ginoo, mahimo kang malipayon na tao. Kay hangtod na ana, dili ka malipay. Kay, ano bitong mga kaaway ba? Tanaw pa lang sa layo. Awa na. Pag nasuko na ka ba? Nay nangana ng mga tao. Layo pa lang, nakita niya. Para guba ng adlaw. Kinsa may alkansi? Ikaw. Niya ka to siya. Nasuko siya, wala. Lipay-lipay ra siya. Na ikaw, grabe kasuko ni mo. Sige nagbundak-bundak, napiktuhan ni mong pamilya. Sa kinsa napiktuhan dito palibot ni mo, napiktuhan na. Pero siya, naglipay-lipay. Wala ka siya nagunahon na kung buhi pa baka. Pero ikaw, sige kagpamantay. Tanaw mo sa Facebook, uy, kumusta naman to siya? Sige rin magtanaw sa katag-post niya, no? Sa man yung mga kuha niya. Sige rin kagtanaw-una siya, ha? Kinsa may nadaot. Ikaw. Imagine na, ang kinabuhi. So meaning, ang kaningat, para gyapon sa tuang kayuhan ng mga believer. So likaya na to, kay para ram gyapon ni sa tuwa. Okay, so samtang nagalikay ta, ano yung mga problema kaning dili maayo nga ginakumkum sa tao, mawin na to ang uban nga tao, and of course, matabangan na to tong kagalingon nga magtubo sa Ginoo. So kung nakita ba niyong kagalingon? Kato pastor, sa una pastor, grabe ko masuko. Matandog ito akong garbo pastor, bigyan niya na ulit. So, nakita ba ninyo na isa may kinabuhi nga ng anak namin itong dali ra kayo bikil. Inaot no nga, nausab na pod. Dili na ba? Nabag-o na. So, meaning, nanay kausaban, gibuhat ang Ginoo sa kinabuhi. So, meaning, pinatabangan po ninyo yung kagalingon, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Okay, so Ephesians 4:29. Let no corrupting talk come out of your mouth, but only such as good for building up. Ayaw tong dili mga maayong pulong. Inoon kato daw, such is good for building up. Kana pang mga words na atong ginalabay, ginagawa sa atong mga bakba, mga pulong nagagawa sa ato ang mga bakba. Makaligon ba na sa uban nga tao? Or maka-down sa ilaha? Kabalong biblical kayo. Na kanina yung mga pulong nato, bantayan nato. Kaya pwede siya maka-down sa kinabuhi sa tao. O pwede po siya maka-lift up, maka-build up sa kinabuhi sa tao. So, sa may buhato na to, tinguhaon na to, permi, kung naman tayo istorya sa mga tao, makaligon. Dili makabungkag og simbahan. Diba? Kaya kabala mo, sa may problema outside sa mga churches, ano na ma-divide man. Tungod ba sa mga pulong? Diba?
Ay mga pulong man gud nga ginabuhian nato nga wala nato ginahon na ba. Napoy uban nagabalo sila nga makaguba jud gingon pod. So, ang advice ayaw na undangan na. Kung sa inyong trabahuan, kabalo mo atong niadto ko sa which man gud. Dito gipaskill ba? Dapat ikaw patakag deliver og mga pulong nga dili dili makaayo. Yaw ninduta ni mga kuan ko. Ano rin ako, mga puta jud ning mga tao diri ah. Pagsulod na ako, sus, daw na magchismis na nagtapok-tapok na. Kuya, abi na magbuotan kina may mga gipang paskill sa kilid ba? Sus. Ya totoo ba nang chismis na. Tapos ko, dunggan pa dyan ako. Paitan eh. So, wala dyan ako. Wala na-apply ba? Murag ko ganigod. Ang to, musik pag ulit sa balay, chismis gapon. So, di na to, buhaton. So, pwedeng kamutan na to, nga, mugawas man sa to ang pulong, sa ba, maka-build up. Mahimong panalangin sa kinabuhi sa tao. Makausab sa ilang panglangtaw sa kinabuhi. Makadasig sila ha. Makapadayon sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili sila mawala sa pagpangalagad. Ikabala mo, siguro, wata kabalo na. Say ako, o kabalo man ko nga, siguro, nasiguro yung mga tao nga, wala na sa church karon tungod pod sa mga pulong nga nabuhian. Diba? Siguro, namoy nasairan na ng mga tao. Pero dagag nawala pod sa pangalagad mga tungod ana sa mga pulong. So, ano rin ta? Ato ba yung basulon gyapon sila? Sus, immature kayo eh. Mature ba ito? Daliar ba nila makuhaan dayon eh? Muna na itong kuhan, pasangil ba? Immature na mga tao. Takdira na sila. Pero kabalo mo, Bible, wala siya nagisgot. Immature, tawag ito, immature kayo, naluya na yun. Susihon po na ito. Basta itong mga pulong, dili ito makadasig. Itong gilabay sila ha. Imbes manalanginan sila ha. Na, kuha na noon, discretion. So now, that it may give grace to those who hear. So, last naman eh. So, Galatians chapter 2, verse 22. Be friendly and happy. So, may friendly diri ah. Ang friendly nga tao, malipayon nga tao. Di ba? Kaya dili, mahimong friendly ng sigig mong kot. Kabalo mo, ang Bible mismo nagisgot, ang tapat, ang mga believer, malipayon. Kay bunga na sa Espiritu. Ug kana pa yung kalipay, dili na kay nagbase lang sa sitwasyon karon, malipay ka karon kay birthday man, malipay karon kay nindot man ang panglawas, malipay karon kay mga okasyon. No, ang joy manggod biskag unsay sitwasyon sa kinabuhi. Wala siya nagbase sa circumstances. Kundili sa kasing-kasing sa tao. Kinakuha na to. So muna itong buhaton karon. Be fruit. So bata fruit. Ano balhin man? But the fruit of the Spirit is love, joy, money, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Kaning baga friendly na to, kung mo magamit ba na sa ministry. Kaya imagine na pag pustol kag simbahan niya, wala ka ginatagad. Astang paita. Astang lisuda. Burag, gusto na kamuli. Pero sa pamahuman ng simba, kay gusto na kumuli, kay burag na ko nanggahi dali. Burag na ko, di ko gusto mulingi, kay basig, kabalo mo, kana dyan, mahitabo na, kana bitong first time pa ni mo ni sulod ka sa isa kakuan. Katong lunes na ito ka sa DOH, grabe, pura ko makuan dito, malisang ba. Paita ni ko kay kailay. So mo to, ako dyan gibuhat, ako dyan nangitag paagi. Ikaw dyan mag-initiate. Ano man good? Technique, to doon na mag-technique ha. Ako di man dyan kumaayo, pero i-develop na ako sa kong kulingon. Pag once gani namo sa lugar nga, kana bitong siguro namo sa trabaho, kanang bag-o pa mo dira, ayaw ulat nga tagdon ka. Kaya kana mismo sila, naulaw ang pudna. Nakuha na to, ang point. Human ang kuhan sa kuhan, manggod, sa psychology ng mga kuhan. Kaya kana mga, nga naman ang unang impression good sa tao. Dapat na dyan mangitag paagi. Para ko ka na manguyab ka? Ano magulat to ni mong babae? Ingnon ka nga. Panguyab na sa kuha. Pero kani, ako lang i-share sa inyo, ati sa mga katawa, buda kadali ba? Nakasubay ko, ana. Di mo kabalo manguyab sa una. High school pa ko ato. Nasakpa medyo atong papa. Wala ko kitagan ni papa ko dato. High school ko, second year ko. Ang edad na to 15. Bata pa juga ato. Ya, grabe, nakabati naman ganang mga idara man good. Kasi may 15 pa diri ah. Eh 16 naman ko karon. Ang mga idara dira man good magsugod.
Ako to si Sophia. Bantayanan, nga na, dira man nga magsugod na manggod. Una karon ako, pero di ko ma-excite pa na. Hindi ako interesado, ana. Human naman, kanang itong mga feelings bitaw nga para kuhan kayo. Wala, di kayo kumakuha na, ma-excite. Pero ka na mga anang idara, kung unsay uso mo, sabay dayon. Wala, nakita ni mo lang, yung classmate, uyab, gusto ba? No, so na uyab no? Curious na yung ka ba? So, kato nga time ng ato, nahitabo. Nya February 14. Nya sipat ba itong teacher na mo, sige, may patapad, ug lingkuranan. Kato, pare-paras mo may dagway, kanang burakkuan ba, pikot-pikot. So, may patapad, nakabantay dito mong sir, nga kato na yung babae, nakakrush ako, Di kato nga time, grabe, gwapo man dyan ko ato. Wala pa ipakay, Pero kabala mo, grabe yung ginawa to, na time. Kuya, kay pagkuha na to, So, mayo yun ang ginawa to kay ulawon jud ko dati manggod. Sa karon gud makita man yung ulawon ko. So, kato grabe yung ulawon lagi ato lagi. So bago man ato, tiya ko na nagpicture sa ko Kay kato nga time Valentine's month, so na may magsuri-suroy picturean. Uy di ka picturean nimo imong crush para makakuha kag picture niya. Pero dili isabang ang kinsa to ihatag nga picture. So nga naman, sana yung mga, di ba, yung mga activity na sa eskwelahan, once pag Valentine's. O dagang itong mga klase-klase. So isa na sa mga activity nga ginahimo. So mo itong gipicturean, tinga ko, pagka-ugma, nga siya picture na ako, asa mga nakakuha ni? Siya nga, na nagpicture sa mga gapon. Yan yung ipakitanaw sa kuha ba, ako, minabigay yung gisiyon. So muna itong time, nagisungsungog na, hangtod nabot ang time nga, pero nga develop ba? Pero nga develop lagi ko. Siyempre, lalaki rambog ko. Muto, nakita mi. Man naman kay, kabalo mo, di lang ka ba akong istoryahanan eh. Napo yung mga example naman ako ni sa una po sa uban nga kwan. So, nahitabo ato, isado kay Sophia. So, nahitabo ato, suri mi sa park. Big park. Ito ba dyan sa kanang ay mga nag-skateboard ba? Ay, ito may, di man kayo ngit-ngit yun kay, siyempre, kanam lang ngit-ngit. Bata ba, may nga time. So, dito may, anak ko, sari pa ito na taron. Muna akong giingon yun una, kay, siyempre, first time na ko ba, nga maka-istorya, babae nga kamera duha. Kaya di man dyan guganahan mo dulog babae dati. Bisag karon good. So, nahitabo. So, mo ito nahitabo. So, ano yun siya sa kuha? Ungayab na sa kuha. Ano na sa kuha? Tinuod na wala ko nagpahambo. Ako sa i-sample ba? Ungayab na sa kuha na ko. Saan magpanguyab? Ano siya nga? Ingon dagod nga. Pwede ko manguyab. Anak ko. Sige, ano naman di ay? Pwede ko manguyab. Ano siya? Sige. Oh, sugot na taka. Dali ara lagi. Ano ko? Puto na isang nuna. Dali ram di manguyab, no? Ano ko? Sa'yo na rin ako nadala eh. Pero, asa na kita ato? Pero gusto ko ipakita sa inyo nga, kuan ba, grabe mga, kuan bang hitabo sa kinabuhi mong nato. So, bantayan po nato. Kay, nawala na ko sa kung gusto ipasabot kanina. So, muna, ikaw mag-initiate. Di ba? Ikaw mag-initiate ba? Kung gusto ni mo mapahimong friend ang sa katao, ikaw dyan mismo mag-initiate una. Ikaw una mo lihok ba? So, mo to, dati, uban, nilihok sa kwa dati ba? So, kita'y mo lihok, samot na gusto na tumawi ng isa katao. So, katong na ako sa DOH, ang gimo, ako initiate yun ako. So, bahalag ako. Honestly, dagan sila nga nakuan. Pero ako to isa. So, siyempre, hulaton dyan mo sila istorya kay sila may karaan dito Pero kay tungod man gud unahan ako, dili ni pwede nga, pero ulo man gud nga dili ka mo tingog. Murag pasagdaan ra nimo ang palibot ba. Dapat mo tingog jud ka. So para maka-communicate ka sila. So mo daw aghimo din kog isa ka connect para maka-connect ko sila ha. Kay Tagalog man ang babae. So nangita kog paagi para ma-connect ang isa ka tao. So tan-awon nimo kung unsa siya nga klase nga tao. So makita mo murag asya sa interested or unsa yang kinaiya niya or something kana bitong ma-connect lang nimo siya. So akong gihimo nga connection. Nangutana din ko kay Tagalog man. Anong Tagalog ka? Kabala mo katong nga pangutana lang, daghan na kay conversation na sunod. Naghatag lang ko kay idea. Dapat, kung makunik po ka sa tao, dapat, kuan po ka nang makarelate po siya sa imuha. Makatubag siya ba?
Makabalo siya. So, mangita mo ako, anong Tagalog ka? So, nitupag na siya. At Tagalog mo gugay kasi nang galing ko sa Cavite. Ano. So, daga na siya istorya. So, nagsugod na nga, nag-istoryahanay nami. So, meaning, importante lang yun, nay, mulihok una. Ayaw hulata. Ang uban nga tao. So, dili man to panguya ba? At isa lang ko'y makaila ba? Nga tao dito sa palibot. So, dito na nagsugod tanan. So, na kayo nakaila dayon. So, first day pa lang, na kayo nakakonect din ng tao. Di ba? So, dali naman siya, basta tabangan lang ni mong kagalingon, ayun padala sa kahadlok o kaulaw. Kung i-reject man ka, sagdi, at least, nasuwayan ni mo nga, kabalo di ka mo connect og tao. Or, kabalo ka mo una, mo initiate una. Okay? So, nang ana ra. So, man importante kay ang word nga joy. Why? What is joy? Sige, ang joy? Jesus, others, ug you. So, muna dapat ang joy sa to. Anong malipayon ta? Kay si Jesus may nauna. Sa to ang kinabuhi. Kabalo ko, ang tao nga God-centered siya. Kabalo ko, malipayon yun ang tao. Ligon nga tao. O ang tinuod nga believer, dili siya selfish nga tao. Dili siya self-centered. Kung dili, una si Jesus, sunod, ang uban nga tao. Kabalo siya magunahuna sa kapakanan sa uban nga tao. Dili siya magunahuna para lang siyang kagalingon. Ug ulahin na ang iyang kaugalingon. Kaya dili ta makaserve sa uban nga tao ang tod self-centered ta. Nagunahuna ta pirmi sa tuang kaugalingong kalipay. Kaya kabalo mo, ano ni ani si Jesus sa kalibutan? Ano ni ani siya dira sa kalibutan? Para mag-serve sa tao. Ani ba siya diriya para ilhon siya, oy ako ang misak ko ninyo. Pag ani ni Jesus diriya sa kalibutan, iya nang gibuhat nag-serve siya sa uban nga tao. Kay muna'y desire siyang kasing. Nasakitan ba siya? Yes, nasakitan siya. Pero ang kalipay nga nabatunan niya, dili basta-basta. Huwag nang ana mahitabo sa mga tao nga naa si Jesus sa kinabuhi nila. Mga tao, self-centered. So, hinaot niya ang pulong sa Diyos, nagapainomdom ka na to. Now, the question is, karon pangutan ako sa inyo ha. In what areas of well-being are you strong and need improvement? So, katong upat, kay paminaw sa katong upat nga butang akong gi-share sa inyo ha. Asa inyong nakita nga dapat i-improve sa inyo ha? Nabay dapat i-improve? Pastor, katong upat jud. Upat jud, kinahanglan ito i-improve. Siguro ang uban maayo na sa socializing. Siguro ang uban maayo na sa spiritual. Siguro ang uban maayo na sa katong sa physical. Naga-diet jud siya. O ginating ma jud niya ang lawas. Siguro maayo sa physical. Sa mental, sakto na yung unahuna. Na siya wisdom. Kung nakita ninyo, asay kulang sa inyo ha karon. Kung nakita ninyo katong upat, wala sa inyo ha, kinahanglan ninyo, buhato na to. Amen. So, kabalo man ko, biskag, miningon ka nga, naligon na ka spiritually, kabalo mo, dapat na ay room permi para sa improvement sa kinabuhi. Okay? Atagi permig lugar. Ayaw pag-ingon niya, puno na ko. Okay na kayo, anang kabalo na ko anak tanang pastor. Ang tod ng ana ang mentality sa tao, dili jud ka magtubo. Kaya ang tinuod nga nagtubo, kanang pirmi mangita og kahibalo. Amen? Ang pirmi nga maayo nga tao, kanang naga-desire pirmi nga mabuhat og maayo. Kaya hangtod wala kay desire ana, ikaw saban sa kinabuhi. So iduko na to mga ulo na to. And hopefully, while I'm praying, please pray for yourself. Kabalo ko sa iyong kagalingon karon. Kabalo man ko nga, kabalo mo, nasayod mo sa iyong kagalingon nga, guilty mo anit tanan akong ginaingon karon. And I'm praying, gusto na ko seryosohon ninyo. Kabalo mo, dili niyo makita ang kalipay sa pagkakristohanan hangtod, wala niyo ginaseryoso ang pulong sa Ginoo. Ugunta, di ko niyo mabasol pag-abot sa panahon ng mga tubang mo sa Ginoo. Nagisayang na rin ninyo ang mga pulong na atong pamalandungan. Okay, let us pray. Father God in heaven, we thank you, Lord God, for the message. Kabalo mi Ginoo nga importante kay imong mga pulong. Kaya imong pulong maoy among kinabuhi. Kaya ang kinabuhi Ginoo wala ni nahitungod abot sa kalibutan. But Lord, ang kinabuhi Ginoo kanang kinabuhi nga naa diha kanimo. And Lord God, help us to love you more each day. Na the more Ginoo magtubo kami niyang kalibutan na the more pod mag-improve ang among spiritual na kinabuhi diha kanimo. Kaya imong pulong Ginoo wala na ni naghisgot about sa sumba. Wala na about
isgot about worship sa mga pulo lang. Kung dili, Lord, nagtudlo ni about sa pagkinabuhi na mo. Nga ma-apply na mo, Ginoo, kung asa man nimo ibutang. Kay gusto nimo magtubo mi sa wisdom. Kay gusto nimo, Ginoo, nga nami kahibalo. O gusto nimo, Ginoo, na physically fit me. And of course, Lord God, gusto nimo spiritually magtubo mi. Nga naay kausaban, makita sa mong kinabuhi. And Lord God, with favor and men, gusto nimo, Ginoo, na kami ng mga tao, mahimong panalangin sa uban ng mga tao nga nasa mong palibot. Help us, Lord God. And Lord God, kabalo mi, Ginoo, and kabalo ka kung unsay kasing-kasing sa matag usa diri karon. Nara sila ha, Ginoo, kung i-absorb nila imong mga pulong o i-practice ba nila ni. Pero kabalo mi amahan, ang atong mga pulong nga dili to makawang sa mga tao nga gina-apply jud nila permi. Kay mahimo silang mga tao nga blessed pag ilang ikinabuhi kung unsa ilang gipaminawan. Glory and honor belongs to you. In Jesus' name. Amen.